nga dalan sa Biblia nga gikahisgutan. Si Jesus naghatag og mga ilhanan, niining duruha ka mga dalan. Halapat o kapsayng pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisud subayon. Si Jesus kanato nagpahinumdom nga siya lamang ang kanunay sundon. Bisan masigpit ang dalan nga pagalaktan, iyagayud kitang pagagiyahan. Hanapat o kapsayng pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisud subayon. Igsoon kung ikaw dunay pagduha-duha, ayaw kalimot pagampukan niya. Ni Jesus dili kita niya pasagdan, ugma ang kuna to ang kadaugan. Halapat o kapsayng pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisud subayon. Halapat o kapsayng pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing